Efeso nga kinahanglan ang maayong balita igawali nga walay bayad. So ang ako lang gikinahanglan sa inyo ha mga higala, ang inyong igulungog, ang inyong kasing-kasing nga magapaminaw sa pulong sa Dios. Kay kining pulong sa Dios nga inyong madungog karon libre ni mga kaigsuonan o walay bayad. So ngano nakahimo ko mga kaigsuonan sa pagdesisyon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Kay nagingon ang pulong sa Dios dinhi sa Matthew chapter 24 verse 14 nga kinahanglan iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan kay ang katapusan moabot na. Pag mawali ang tibuok kung mawali ang maayong balita sa tibuok kalibutan, ang katapusan moabot. Even though mga kaigsuonan sa mutuo tawag sa dili, dunay katapusan sa atong kalibutan ug dunay katapusan sa tanang butang. Ang atong kinabuhi dunay katapusan, tanang butang nga atong ginapaningkamutan dunay katapusan. Bisan pa man sa mutuo ug sa dili mga kaigsuonan. Bisan pa man ang siyensya, kung dunay may atheist dire, dunay dili mutuo sa Dios, ang siyensya nagasulti nga moabot jud ang panahon nga dunay katapusan ang kalibutan. Sa unsang paagi, asteroid, mga volcanic eruption o mga climate exchange, kana tanan nasulat sa Biblia. Kung atong basahon mga kaigsuonan, diri sa Matthew chapter 24 verse 29, ang giingon diri sa katapusang panahon, ang adlaw mukalit lang mga kaigsuonan sa dili na magpakita. Mungit-ngit ang tibuok kalibutan ug mga tagak ang mga bituon ug mga yug-yug ang gitawag nato nga kagamahanan sa kalangitan. Kaning mga nahitabo sa tuwa karon nga mga kalamidad, mga lindol, giras at nagalain-laing mga dapit, kagutom, kana tanan gipropesiya na sa Biblia nga dapat nato masabtan nga kining mga nahitabo sa tuwa karon mao ni nagpasabot mga higala nga hapit na mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Dunay pag-ato sa Ginoong Hesukristo dinhi 2000 years ago ni anhi siya mga kaigsuonan para mamatay sa cross kay para ang tanan makabaton sa kaluwasan. Ingon ang Matthew chapter 1 verse 21, dunay bata nga igatao, igapanganak sa usa ka berhin nga babae ug pagapanganlan siya kay Jesus aron sa pagluwas sa iyang katawhan. Ingon ang 9:27 sa Hebro, kung walay pagpaagay sa dugo, kung wala namatay ang Ginoong Hesukristo sa cross, walay kaluwasan sa bisan kinsa dinhi sa yuta mga kaigsuonan. Kitang mga hintil di ta maluwas kung wala namatay ang atong Ginoong Hesukristo. Sa diha nga mikayab siya sa langit, praise God, ang Dios o ang Ginoo nakigsaad nga sa tanan nga mutuo, mao gani nga ang ebanghelyo dapat iwali nga kung mawali na sa tibuok kalibutan. Ingon ang Romans chapter 11 verse 25, pagsakto na ang ihap sa mga hintil, moabot ng katapusan ug ang kaluwasan, ibalik na dito sa Israel. So dapat nato patalingugan ang pulong sa Ginoo. Dili ta maulahi mga kaigsuonan, kay kung maulahi na ang tanan, wata nasayod sa pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Dios, mawali lang ang maayong balita, daghan ang mutuo ug sakto na ang ihap sa mga hintil, maabot na jud ang katapusan. Mutuo mog sa dili mga kaigsuonan. Basahon nato, praise God, ang Matthew chapter 24. Mao ni giingon sa pulong sa Ginoo nga nakita na nato karon sa realidad nga nahitabo sa kalibutan. Matthew chapter 24 mga kaigsuonan, pagsugod tagbasa diri sa verse 3. Og sang naglingkod siya sa bungtod sa olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra nga nanag-ingon, tug-ani kami kanus aman kini nahitabo og unsa man ang ilanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahunan. Si Jesus mingon, magbantay kamo nga walay bisan unsa sa inyo ang malibungan, kay daghan unya ang mutunga diha sa akong ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang ipahisilaag. So daghan ang makonvince ani mga kaigsuonan sa katapusang panahon dunay moadto nga sila ang Kristo. Pero unsa gingon sa Ginoong Hesukristo, take heed nga dili mo malimbungan, pagbantay nga di mo malimbungan, kay daghan ang moani magangkon nga siya ang Kristo, mingon nga siya ang Ginoo, siya anak sa Dios. Unya ang kapait pa mga kaigsuonan, kung atong basahon pagpadayon ang Biblia, nagasulti ang Biblia mga kaigsuonan nga kini siyang nagaangkon og mga mini nga propeta o mini nga Kristo, nagabuhat og milagro ug daghan na ngayang malimbungan. Kay ngano man gawas sa gidalan niya ang pangalan sa Ginoo, nagabuhat pa gyud siya milagro. Mo na ang mga tao nga wala nasayod sa pulong sa Dios o wala nakadungog sa pulong sa Ginoo, malimbungan jud. So mao na mga kaigsuonan, akong gina-share sa inyo ang pulong sa Dios aron kita masayod, aron kita maging aware mga kaigsuonan nining nangahitabo sa ato ang kapanahonan karon.
Unsa ba giingon mga kaigsunan sa verse 5? Kay daghan unya ang mutungha diha sa akong ngalan nga malagingon ako maong Kristo ug daghan ang ilang mapasailaag. Og makadungog kamog mga gubat og mga dinungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini ang katapusan. Kay managgubat ang mga nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug may balo ang mga magkabaton og mga panagutom ug mga linog sa nakalinglaing dapit, kining tanan mao lamay sinugdanan sa katapusan. Praise God. So dunay gisulti sa pulong sa Ginoo nga moabot gayud nga dunay mahitabo nga gera sa nakalain-lain nga dapit. Nasod bisod batok sa nasod, gingharian batok sa gingharian. Kana mga kaigsuonan ato nang makita karon sa atong panahon. Sa mulimot mo sa dili, nasod og nasod nagkagubot na. Nagkagira na mga kaigsuonan. Mga dinungog-dungog sa atong dalunggan nga naigira diri, naigira dito, nana. Ug unsa pagid ang realidad mga kaigsuonan? Mga linog sa nakalaing-laing dapit ug gutom sa nakalaing-laing dapit. Nana mga kaigsuonan. Ug mao kini ang timailan nga hapit na mubalik ang Dios. Pero pagbantay mga kaigsuon, mga higala, kay duna pay mas labaw nga mas lisod paani nga maagihan ang mga Kristohanon. Unsa? Nasa verse 9 mga kaigsuon. Unya ila kamo itugyan ngadto sa mga kasakitan ug ipapatay kamo nila pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Tungod sa ngalan mga kaigsuonan, kaning ngalan nga akong iwali sa inyo karon. Tungod niining pangalan na pagadumtan tas kalibutan. Gawas nga dumtan ta mga kaigsuonan, pagapat yun pagita tungod sa iyang ngalan. Sa mutom ug sa dili mahitabo ning panahon na mga kaigsuonan nga tanang mga Kristohanon, tanan nga mga nidawat sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, lutuson ug pagapatyon. Ug unsa gingon, ug tungod niini daghan ang mga bugnaw sa ilang pagtuo. Apan mga kaigsuonan, sultihan ko kamo, ang magpadayon hantod sa katapusan maoray maluwas. So kaniya mong ginawali, wala ko nagwali sa inyo mga kaigsuonan mahitungod sa pangalan sa mga organisasyon. Ang organisasyon dili makaluwas. Bisan pag mag-ingon kag membro mi sa Apostolic Pentecostal o sa Church of God, mga kaigsuonan kanang pangalana di na makaluwas. Dunay usa ka pangalan nga gihatag sa silong sa langit nga mo'y makaluwas. Ingon ang buhat 4:12 mga kaigsuonan sa pulong sa Dios, kay walay laing nga ngalan gihatag sa silong sa langit nga ang tao maluwas. Unsa tong pangalana? Kana nga pangalan mga kaigsuonan, ingon sa Lucas chapter 24 verse 47, mao na ang pangalan nga ang pag-inulsol ug ang kapasayloan sa sala diha iwali pinaagi niya na kanang pangalan mga kaigsuonan. Kay kana nga pangalan mao na ang pangalan nga gihatag aron kita maluwas. So unsa na nga pangalan mga igsuon? Basahon nato praise God dinhi sa Philipos praise God chapter 2 verse 9 ngadto sa 10. Ingon ang pulong sa Dios, tungod nini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Dunay ngalan nga gihatag nga labaw sa tanan nga ngalan. Kinsa kaning pangalana? Ingon sa 10, aron nga sa ngalan ni Jesus ang tanan tuod magapiko dito sa langit, dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta, ug ang tanan dila magasugid nga Ginoo si Hesukristo alang sa pagdalayig sa Dios nga Amahan. Kanina nga pangalan mga igsuon, mao ang pangalan ni Ginoong Hesukristo nga gawas niini. Mao ni ang pangalan nga gihatag sa silong sa langit nga ang tao maluwas. Gawas sa pagpakamatay sa Ginoong Hesukristo dito sa cross, praise God, doon na siya gihatag nga ngalan nga dapat pagadawaton sa mga tao o kini ang mga pagwali sa maing balita pinaagi usab sa iyang pangalan mga igsuon aron nga kita makabaton og kaluwasan. Sa unsang paagi, ingon ang buhat kapitulo 2 bersikulo 38 mga igsuon, si Pedro mitindog ug migsugid nga paginulsol ang matag usa kaninyo ug magpabautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo aron sa kapasayloan sa inyong sala. Ang bautismo adunay dako nga kalabutan sa paghinulsol ug kapasayloan sa atong sala. Kay nga naman igsuon ang Roman chapter
verse 3 down to 4, nagasugid nga kining bautismo nagarepresent diha sa kamatayon, diha sa pagkapanhaw ni Ginoong Hesukristo, death, burial, resurrection of Jesus Christ. So that's why, mga igsoon, ang akong pagwali lahi sa pagwali sa uban. Kaya ang akong pagwali purely, mga igsoon, nga ebanghelyo nga naisulat sa pulong sa Dios. So dili dapat nato limbungan ang atong kaugalingon, nga dili dapat magwali lang ta o maminaw lang ta kung unsa ang pabor sa ato igsoon. Apan kung ang tinuod nga kaluwasan atong paminawon ug dapat igawali sa tanan nga mga igdulungog. Ingon ang Romans chapter 10 verse 17, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. Asa? Diha sa pagpamati sa pulong sa Dios. Karon kung nagapamati ka sa pulong sa Ginoo ug tuuan nimo ni igsoon, diha nagsugod ang imong pagtuo ug diha nagsugod ang imong kaluwasan. Dili man ta mo makonvince karon dayon, praise God, para tuuhan ang akong giwali. Pero kung doon na may Biblia o pulong sa Dios, basahan ninyo mga kaigsunan ug ang tanan na kong gipangsulti sa inyo, walay akong kaugalingong pulong kundi naagyod sa Biblia nga mao gyud naghatag sa tugdalan ug iya maigsuon diha sa kaluwasan. Gusto tag tinuod, amen. Wala gyud dili gusto og tinuod igsuon. Pero unsa bay giisgutan, unsa day ang tinuod? Ingon ang Juan kapitulo 17 bersikulo 17, pakabalaonon sila pinaagi sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios tinuod. Ang tinuod ay pulong sa Dios. So busa igsuon, dapat nang mahadlok. Kay nga naman dunay nag-ingon, ang Kristo daw na diri sa kalibutan. Kay katong nakita na ako sa Facebook igsuon, mga higala, dunay nagsulti nga na Ginoong Hesukristo sa kalibutan. Pero kung atong basahan ang Biblia, diya sa Matthew chapter 24, atong balikon pagbasa igsuon. Matthew chapter 24, mababa lang tagbasa sa 27. Kay magaingon nga 26 igsuon para atong mas maliwanagan. Busa kung sila magaingon kaninyo tan-awa at tuwa siya sa awaaw, ayaw gayud kamo pagtuo dito. Ug kung sila magaingon tan-awa, anaa siya sulod sa mga lawak, ayaw gayud kamo pagtuo nini. Kay magaingon nga ang kilat nagakilaab gikan sa silakan ug makita hantod sa kasadpan. Maingon man usab unya nini ang pag-abot sa anak sa tao. Dili day mga igsuon kung dunay magsulti ang Kristo na si yuta o nagka-claim nga ang anak sa Ginoo nagalihok na diri sa yuta, nagawali, wala. Kay nga naman makita ang timainlan sa anak sa tao daw sama sa kidlat. Mao gingon sa Biblia sa Matthew 24 verse 29, ang adlaw mangitngit di na mohatag og kahayag. Unya ang mga bituon, mga igsuon, mga tagak gikan sa kalangitan. Ug unya diha magpakita ang Ginoong Hesukristo timailhan sa langit. Makita siya sa tanang mata dito sa kalawakan. Makita siya dito sa tanang kalangitan. Busa ang tanan nga mga naluwas, ang tanan nga mga nakadungog sa ebanghelyo nituo ug nidawat mga igsuon, kato sila tanan pagabayawon uban ni Kristo sa katapusang panahon. Kung basahon ninyo mga igsuon sa 1 Corinthians chapter 15, basahan ninyo ang whole chapter dira. Kung doon na may Biblia sa inyong panimalay, basahan ninyo sa ang whole chapter sa Matthew 1 Corinthians chapter 15. Na in the twinkling of an eye, sa usa lamang kapag pamilok sa mata, ingon ana ang pagbalik sa Ginoo. This corruptible body change into uncorruptible body. Kaning madugta nga lawas, pagalisdan sa mga dili madugta nga lawas. Pantanan nga mga naa nangamatay diha kang Kristo pagabanhawon. Pero katong mga wala nangamatay kang Kristo igsoon, ingon ang Revelation chapter 20 verse 12, pagahukman to sila. Ay dunay libro nga pag-aablihan, ang tanan hukman pinaagi sa ilang buwan. Sumala karon, nakadungog kamo sa ebanghelyo, nawalian kamo sa ebanghelyo. Usa ingon sa unang Tesalonica chapter 1 verse 8, kung dili ta mo tuog mudawat sa ebanghelyo, ingon dito ang Dios magapanimalos ug nagadilaab nga kalayo. Dunay ikaduhang kamatayon. Kung mamatay man ta karon sa atong lawas, unsay mahitabo sa tuwa igsuon, dunay ikaduhang kamatayon mao ang impierno. Pero kung namatay ta diha sa Dios, dunay ikaduhang kinabuhing dayon dito igsuon nga makig-uban ta sa Dios sa langit. Tanan masiguro ta nangandoy og langit. Bisan pang mangutana ko sa inyo karon igsuon, gusto ba tag langit? Kabalo ko ang inyong tubag langit. Pero kung ang Dios gani naghatag og requirements para makasulod ta sa langit, dunay requirements igsuon. Ingon ang Marcos 16:16, ang mutuo ug magpabautismo maluwas. 1
Verse 15, iwali ang maing balita sa tibuok kalibutan, ang moto og magpabautismo maluwas, apan ang dili moto pagahukman sa silot. So mauna mga igsuon nga dapat natong masabtan ng ebanghelyo. Simple lang, iwali ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, dapat natong tuhan, hinulsulan nato ang atong mga sala, magbag-o ta sa atong mga buhat. Di na ta magbuhat og mga laway, dili na ta magbuhat og mga dili maayo, kanang mga atong ginabuhat nga sugal, inom, mga pagabusar sa atong kaugalingon, nasayod bayata. Ingon ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9, kini mga buhata dili gid makasulod sa gingharian sa Dios. That's why repent from all your sins. Hinusulan nato ang atong mga sala igsuon. Atong patalinghugan ang pulong sa Ginoo. Dawaton nato ang Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi nga siya ang magagiya sa atong mga dalan. And I tell you, panalanginan ka sa Dios, giyahan ka sa Dios igsuon, ubanan ka sa Dios, ug sa katapusang panahon tagaan kag kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Isay agree may amen. Praise God. Dili ta mo piliton mga igsoon nga motoo. So mao lang to nga akong gusto i-share sa inyo ha. Believe in the name of Jesus Christ and repent from all your sins. Kana lang, simple lang ang gusto sa Dios. Di na nato kinahanglan mamatay. Kaya nasayod ta, kisay nasayod sa pulong diya sa Roman chapter 6 verse 23. Ang bayad sa sala kamatayon. Oh, kitang tanan nakasala, Roman chapter 10 verse 23. Kung walay matarong bisang usa, Roman 3:10. Usa, mga igsoon, dapat gyud ay kita pagapat yun tungod sa atong sala. Pero dunay grasya ang Dios, dunay regalo, dunay gift ang Ginoo. Unsa to? Kinabuhing walay katapusan. Nga instead kita patyon, kita lutuson, kita ang silutan mga igsoon, ang Dios nagpakatao, nagpakamatay sa cross para luwason ang imong sala. Wala na kalaing buhaton, repent lang. Pag hinulso lang sa imong sala ug dawatan Ginoong Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Panalanginan sa Dios ang tanan nga naminaw mga igsuon, ingon ang Revelation chapter 1 verse 3. Praise God, bulahan ang nagapamati ug nagapatalinghog sa pulong sa Ginoo ug nagabuhat niini. Bulahan mong tanan igsuon. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, magampo ta sa pulong sa Ginoo ug ang tanan maigsuon. Praise God, kung gusto ninyo makisabay or kisay mga naay prayer request o naay mga balatian igsuon, nasayod ko nga ang pulong sa Dios tinuod. Iyon siya sa Matthew chapter 7 verse 7 down mga igsuon sa verse 1 hangtod 7. Read the whole chapter Matthew chapter 7 mga igsuon. Si bisag kinsa nga magapangayo paghatagan, si bisag kinsa nga magapanuktok pagablihan, tanan nga imong gikinahanglan pangayua sa Dios. Praise God, ug ihatag ni sa Ginoo. Matthew chapter 6 kapitulo 6 bersikulo 6 bersikulo 5. Kung ikaw magaampo tuhi nga imo ning nadawat, ug nadawatan nimo kini. Pero kung wala kay pagtuo sa imong pagampo, dili kini mo na madawatan. Kay ingon niya ni Apostol Santiago o ni Apostol James, sama lang siya sa taong way pulos. Kung nagaampo kas Ginoo pero wala kay pagtuo, useless ang imong mga pagampo. Tuhi nga imo ning madawatan. Kung na kay balatian, na kay mga pagkikinahanglan sa imong kaugalingon, tuhi nga imo ning madawatan nimo na igsuon. Kay dako kayo gahom ang pagtuo. Nalang kay pagtuo gamay sama sa kagamay sa mustasa, ingon sa Ginoo, kaya na nimo pabalhingon ang bukid padulong sa pikas. Ginana mga kaigsunan, tinuod nga dunay gahom ang pagtuo. So magampo ta sa Ginoo igsuon, dalay ko may gugmaon nga Dios. Salamat sa pulong nga imong gipadayag isa pa man sa taliwala nini mga katawhan nga nani ni mga sakyanan o Dios. Bisa pa man, hallelujah, safety ang among biyahe o Dios. Ikaw magapanalipod ka namong tanan, among gigasalig kanimo ang among mga kaugalingon. Bisa pa man, salamat o Dios sa mga dalunggan nga nagapamati ug nagapamati nini mga pulong nga libre o Dios ug walay bayad kay kini nagagikan kayod kanimo. Kaya ang kaluwasan o Dios walay bayad ug libre usab o Dios, usa dalaygon ka Ginoo walay katapusan. Ang kadungganan ug kaymayaan di lamang kanimo, magaayo ka sa nang mga balatian ug magapanalangin ka sa nang katawhan nga nagapamati sa imong pulong ug dunay dakong pagtuo. Dalaygon kay Jesus sa walay katapusan. In Jesus mighty name. Amen. Salamat sa inyong pagpamati mga igsoon.